Mayang gabi na usab mga igsoon. Dating gawi, nindras naghuwata sa kabuntagon. Ari lang ta magkalingaw sa are. Ang pulong sa Dios. Karon atong hisgutan mahitungod sa mga pagsulay sa kinabuhi. Diba atong na hibaw-an nga bisan ang atong Dios nga si Jesucristo wa makalikay sa mga pagsulay o tentasyon. Karon unsa man di ay ang pagsulay? Pagpasakit ba sa tao? Atong basahon diri sa bag-ong kasabutan. Ano mga nasagol nga mga bersikulo sa daang kasabutan, Old Testament sa English ba? Sa unang Pedro 4:12 hangtod sa 13, nag-ingon dinhi ang Ginoo. Mga minahal kong igsoon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kini isipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Paglipay hinoon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo aron magmalipayon kamo inig padayag na sa iyang himaya. So ang mga pag-antos, mga kaigsuonan, dili ang ikasakit. Na mga pag-antos nga murag sakit kaya sa atong kabubuton, sa atong dughan. Pero ug atong naon-naon, wala ra nas tinipsing sa mga pag-antos ni Kristo sa dihang kita iyang giluwas gikan sa pagkaulipon sa sala. Diba? Ultimo ang iyang mga alagad, mga apostoles niya. Tanan walay nahimo sa pagsulay nga iyang nadawat tungod kay dili pwede tuison ang nakasulat sa mga propesiya. Kay ngano man gud, labi na kanato mga kabos, kasagaran gyud mingon nagit sa tanang mga kabos ang mga pagsulay tanan. Di ba? Pananglitan na ospital, itong mga kaliwatan nya nadugay-dugay ang trabaho o operasyon baka tungod kay may kwarta. So tabo tay pagkamatay sa itong istorya, sus, kung naa pa lang ko'y kwarta murag ma-extend pang iyang kinabuhi, di ba? Pero ano to na bisan sa dato nahitabo nang inana nga namatay. Pagkamatay nga nung wa man ingon ang dato nga, sus, kung pobre pa lang ko, maluwas gid nga Wa daghan sa kwarta pero patay nga pon. So mga itong hisgutan nga tanang mga pagsuway na purpose ang Ginoo. Pero kita mga pobre ato na dawat kay bisan sa panultihon o sa Tagalog pa kawikaan lagi ko no. Sa panultihon 19 bersikulo 4, ang mga dato kanunay makakita og mga bag-ong higala pa ng mga pobre, mga kabus biniyaan sa ilang higala. Nga di nato mulikan kita mga pobre. Ang realidad na to, kihat lang na kailar wagi ingon nga higala nga unong nimo sa hangtod tungod kay ngano wa kay kwarta, layo ra kay mga barkada, wa kay higala pa sa mga dato nga subo pa nagkita pag ilang dato nigo na. So mo na siya karon basa ta sa unang Korinto 10:13.
10:13. Korinto 10:13. Sa ngalan ni San Pablo, ang tanang tentasyon nga naagian ninyo nagyan usab sa kadaghanan. Kay ang Dios motuman gayud sa iyang saad ug dili siya motugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. So maghatag di ay sa ang Ginoo og pagsulay, pero ang mga tentasyon dili na ihatag sa Ginoo. Kay ngano ang tentasyon manggod alang lang kana sa mga tao nga nagsimba sa Dios, nagtuo sa Dios. Kay ang Satanas dili na motintal sa iyahang membro. Tintal man na iya na matukat tong tuwas lain. Ang membro sa Ginoo iyang tintalon. So kanang mga tao nga sumusunod sa Dios mo na target sa mga demonyo, sa mga taong dautan mo target ang mga tao nga kanunay naglaom sa Dios. Mo na nga kita mga sumusunod ni Kristo kay ba nataraan nga target gid sa mga daotang tao, daotan o tanang mga daotan tungod kay aron gusto kita nga makasud sa mga bisyo, sa mga tanang mga tentasyon aron kita mabulag sa Dios o maulipon sa daotan. Sa Lucas 4 versikulo 1 hangtod sa 2 nag-ingon sa diri ang pagtintal sa yawa. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan, unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan sulod sa 40 ka adlaw ug didto gitintal siya sa yawa. So bisan si Kristo wa kalusot sa mga tentasyon. Kay bawa man ang yawa nga maora ba niya ang ipadala sa Ginoo, sa Dios. Kay balong mo sa yawa wala madlok sa Dios mo nga ay magtuon ng ingon nga cross madlok. Nagistorya ra ng yawa dito sa langit. Wala na siya patya magkauban ka pa dito. Tungod kay ang Ginoong Dios nga Amahan nagtakda siya adlaw sa paghukom sa tanan ay na maapil si Satanas. So kung iyang patyon si Satanas, sukmatan po siya si Satanas. Korde mong patyon nga ang mga tao nga nakasalawa lagi ng patya. Sukmatan po siya. So nagtakda siya adlaw nga dunganon niya og silot katong mga matarong, mga daotan, hukman. Ang mga daotan mag-uban na siyang amahan nga demonyo. So ang gihatag sa Dios kang Satanas ang pagtugot. So gitugutan niya si Satanas nga tintalon si Kristo. Karon mausab ka na sa mga tao. Kaysa mga tao gitintal sa demonyo. Sumala sa Job 1 ang versikulo 10 versikulo 13 og 12 og 13. Job 12 1 12 hangtod sa 13. Nag-ingon man gyud dito nga kung ingon mo gid ang Dios, sige kuhai siya sa tanan, apil lang yung kabtangan, pero ayaw lang siya gilanti. Di ba? Naghatag ang Ginoo ni Satanas og pagtugot sa pagsulay. So mo tong gikuhaan si Job tanan, kana si Job matarong ng tao sa Dios. Mana yung alagad nga wa kay kasawa sa iyang kinabuhi. Pero pag ingon ni Satanas nga pero kuhaan mo na sa tanang butang tungluhon pa kana, mo gita tugutan siya sa Dios. Ya sige kuhay mga butang, kuhay siya sa tanan, pero ayaw lang siya ilanti.
pero nisamot ang pag-ampo ni Job ngadto sa Dios, o gibalikan siya sa nangawa niya, gidubli pa sa Ginoo. Karon basa sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 13. Mana nih Santiago 1:13. Ingon dire. Kung ang usa ka tawo tintalon dili siya angay moingon, kining tentasyon gikan sa Dios, kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat ug daotan, ug dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Ang Dios dili na manintal. Ang mohatag rag pagtugot ang Dios, tugutan sa tanas para matintal ka. Ara nimo kay ang Ginoo na naghatag nimo espiritu. Hatag siya nimo kusog aron di ka matintal. Pero kung pilion gid nimo ang tentasyon nga di maayo, mo na imong choice kay gihatagan sa Ginoo og freedom. Basa ta sa Deuteronomio 13:3. Ang giingon sa Deuteronomio 13:3 pero wala dire sa baong tugon. Timan ilan niyo ha? Deuteronomio 13:3. Nag-ingon, ayaw siya tagda. Ang Ginoo ninyong Dios nagsulay lamang kaninyo aron iyang masuta kung nahigugma ba kamo niya sa bugos ninyo kasing-kasing ug kalag. So mo na siya nga gitintal kita sa demonyo, sa tanas, naghatag ang Ginoo niya pagtugot aron iyang masuta sa Dios kung hugot ba nga atong pagtuo. So kanang walay Dios di na natin talon. Iya naman na iya pa ba rin natin talon. Kadto ra mga sumusunod sa Dios ug nagpuno sa mga pag-antos nga nagsunod sa kasuguan sa Dios. Basa ta lain agigsumpay sa Roma Kapitulo 8 versikulo 28. Kapitulo 8 versikulo 28. Nasayod kita nga dili tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya, kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Ano? Mas mabasa, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya, kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. So ang pagsulay di ay maayong butang kana nga gihatag sa Dios. Kung makalampas ka na makalingkawas ka, makaingon ang Ginoo nga lig-on kag baruganan. So ayaw ninyo gisipa nga ang pagsulay pasakit sa Dios, kundili pasalamat gid ta nga kung naay pagsulay ka nato, bot pasabot nga iya tang mga anak. Kaya ang pagsulay iyan ang gihatag ni Satanas nga pagtugot aron iyang may bawaan kung ang iyang anak tinuod ba nahigugma kaniya. Kung makalingkawas ka, prove na siya nga anak ka sa Dios. Dire lang kutob, daghang salamat o daghang salamat sa Dios. Sa Dios ang pinakamataas na pagpupuri at ang lahat ng karangalan magpakailan-kailanman. Amen.